mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni hatag na kumigo. Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Si Timyong ug ang Hunsoy. Uy, unsa may tuyo nimo Baynunong? Niya ka man. Sugo ko ni nanay ni mong bitimyong. Kay tuwa si Dailitang sinyong. Nagdagdagan sa aking. Ha? Si Dailitang? Ang! Milugsong gikan sa bungtod? Lagi! Ato, Believe ba yun ako ay? Kalba ko ta! Tagaya ba akong sa aking bitimyong ang? O Baynunong, amigo gud ka ita. Kupati bitimyong ang! Kumbati. Kupati ang! Kupati! Kalba ko ta! Salpakuta. Balag mahibat ng agi! Oh, kumbati Baynunong. Migo nako. Ay, pastilan, kadaghan gud aning dani mong saging. Uy, tunga man ni sa sako Dailitang. Kay ganahan man si Tim yung anang saging lakatan og tunda ng durang. Giapilan pag inako og kardaba para lungagono ninyo. Naay gamay ngundo Ay, sad. pastilan. Pinangga man gid ay kaayo nimo ang akong anak, no? Kanunay gyud ka maghuna-huna. Ay, oo, maogid lang durang. Kay maayo man kay siya nako. Unya, suod na gid misukad pa sa mga bata pasad. Huwat-huwata lang sa si Dong Timyong haka Dailitang kay ni anak to karon. Gipaagpas man to nakos amigo niyang sinunong. Oo, sige. Huwat lang ko din ni Tim yung nang durang. Uy, basi gigutom na katay. Na may bahaw nga kanon des kaldero. Pakanon sa taka ha. Ay, busog ko nang durang. Salamat na lang. Ni Ana sila ay. Motor na karon siyang amigong nonong. Ay, ni Ana yun lagi. Si Dong Timyong. Ay, mas maayo noon aron makakaon na sad si Nunong. Mayo noon kay nasuroy ka diri sa amo alitang. Oo, kay dugay naman tangawa nakita Tim yung. Daghanan ni mugda nga mga saging oy. Kaon ana ha. Kay imo ba ang paborito ang saging? Amo kaon gyud ko, kalami ana Mao nang hamis imong aping Timyong. Oo, mao gyud. Wagi ko bugas ha. Litang nga taga-bukid, ang babae nga una-unahon kaayo kang Timyong, naglagot ko, nasuko ko anak niya, gibangkong bayhana, tohe! Murag na suko naman, itoon kong idadra. Igsuon kong butakra, dili ko gusto nga naay babae nga mopaduol ni Timyong, kay nakagusto ko sa maong tao. Agda ka, samtang tao siya. Dili ka mo angay sa usag-usag. Saon gul kaha ninyo. Way, imposible kung ang gugma na maoy magsugo, igsuon kong butakra. Maong pasagdi lang ko. Ho, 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 ho.
Imposible lagi ka ng mahitabo. Igatra, isuon kong ada. Tanawa ang diferensya. Wa lagay imposible sa nga sa gugma butakra. Igatra, ayaw intaw pugsa. Isang dili kaya. Maguang ko nimo, manghod talang ka. Busa, ayaw ko og supaka. Nakasabot ka? Ha, butakra? Kasabot? Ay, maate na ka. Mapawali na ka sa among bukid. Sakay lang sa motor ni Bay Nonong. Ako lang ang muplete ni Mulitang. Ay, di na kinahanglan, oy. Maglakaw ramang kukuit. Ako na lagi bahala sa kong kaugalingon. Sige, ikaw good. Soro niya sa among bukid ikistapuhon ha. Pakuyog lang sa imong amigo nga si Nonong. Sige. Ay, kay mo kong gipahinomdaman Litang. Maadto bayagi ko, kay mamista ko. Oh, lagi. Matimyong! Nayag ka, Mayong! Nayag ka! Hala, nakunoy agta. Ayaw, unsa! Ayaw! Ama, ayaw, maluoy ka! Ayaw! Dili ko gusto nga mabalik pa kanang bayhana din eh. Kanang litang, nakasabot ka? Saan ba kuta? Sultihi ng bayhana, sultihi gyud. Wala! No! Agta nga ba eh? Nasa di agta nga ba eh? Gano ka, Bay? Naon siya ka? Bay Nonong? Migo na ako. Kasi agta ba? Nagkakita ka og agta, Nonong? Oo! Agta siya nga ba eh? Ugtuwa na! Lakaw na! Diyan niya kalagang! Ngayon na siyang naagtan! Agta nga, Bay? Ang! Migo na ako. Ang! Oh, Lagi ba miyong? agta nga, Bay? Karong ba ko? Nari agta nga ba eh? Wala no! Uy, naa. Isog siya. Iyangan kay igatra. Ikatra? Oo. Nana si Manghod. Igsuon niya ba? Lalaki siya. Ang pangan kay Butakra. Ang sa! Pero dili siya isog. Dili sama ni igatra. Saan ba ko? Ngano na kayo masag kuno ka, anak, Litang? Kay niingon man ang akong lulong nga albularyo. Dili ba nga kihimadlan naman tika nga nakagusto sa amigo mong si Timyong ang agta nga babae sa may lugot paingon sa bukana sa sityo Tugdaw. O, lagi. Pero huwag mo kumahadlo. Litang, Palain niya. Silusan ko niyang agta siya. Palain ko. Pamparuso na ko siya. Muy iya. uy, wa ka lang mo bati o kahadlok, Litang. Wa. Tungod kay ni anak ko ang hunsoy sa ilang amahang agta nga patay na. Unsa? Makabaton og talagsaong abilidad ang si bisan kinsang tao nga maghupot ini. Dili ba? Lulubukoy? Oo, apan, dili mo man ka na magkanang abot na ko ipasabot. Diin mo man ka na makititaon ang maong hunsoy sa namatay ng amahan nilang agta. Kuan? Sa ilawom sa imburnal sa Dapukanal, lulubukoy. Oh, niara ang hunsoy sa ilang amahang agta. Bebe, hala, maugyod kini. Halalo, nisiga. Nikidlap-kidlap ang hunsoy lo. Hala, nilihok, ang hunsoy nilihok. Hala, unang higayon pa ko nga nakakita nga naingon si anak lulubukoy. Mon! Hala, nibalik na sa pagka-ordinaryo ang hunsoy. Gamhanan yun kining maong hunsoy, Litang. Gamhanan yun kini. Ato nang iuli ngadto sa mga tagtungod sa namatay nga agtalo. Sila si Igatra ba og Butakra? Ayaw, kay pariho silang mga way-ayo. Lulubukoy. Nabalaka ko nga gamiton unya kini nila sa binuang. Mao balo? Mao ka na. Siguro gyud ko nga gipangita nila kanang maong hunsoy. Kay dili basta-basta ang gahom ni ana. Lo, Paabuton ta lang nga mopakita og sinyalis ang kalag sa amahan nilang agda. sinyalis? Sinyalis ka unsa man ha? Lulubukoy. Unsa? Pero lo, hinaot lang unta nga. Usa siya katawo nga matarong og makiangayon ang intensyon. Dili kay para lang sa kaugalingon nga katagbawan og dungog, lo. Kung ako lang ang pagbuton, may tao na kong nakita nga mo itugyanan ni ining hunsoya. Ha? Kinsa man lulubukoy? Ang higala o kababata nimong si Timyong. Si Timyo? Timyong, plano ko unta ba? Ipaputol ko ka ng kaluhang mga dagkong punuan sa kahoy nga dakit na anang may lugot sa bukana aning atong sityo Tugdaw. Lah, ayaw ganun pa si Padi, Consi Alberto, kay narabay nagpuyo niya ng dapita.
Ikaw, no? Mutuog ka na. Nian ti karon sa modernong panahon. Basta kay kisultihan na tikandaan kon si Alberto. Basta, limpyuhan ko kanang among yuta diha sa may bukana nga kabilin pagikan sa among mga apuhan. Ikonsulta lang ang daan sa mga guwang-guwang lang nga taga-sityo kon si Alberto eh. Kay sagad nila, nasuito man kung sa mga katingalahan ni Anang dapita diha. Oh, Timyong. Uy, hasta po di ka nunong, nituo ka sa mga gipanulti ni Timyong. Oh, Kuya Alberto! Kuya Juan Tanim. Ayaw lang kuya, mamang ko, anay mong ko. Tungkay kanyan, tumisulti sa akong apuhan, nga pamilya sa mga agta ko, no? Ang napuyo na napita. Pastilan ba yan ninyo? Pagkadali ninyong ilaron in taon. Makasulti lang gani, ana. Kuya Juan. Kay dito ka manggunog, sunod, nagdako, Kuya Alberto. Ay, nunong, paminaw ha. Ni ana taon ta karon sa modernong panahon. Wa na ka ng klasiya sa mga linalang kay langas na kayong kalibutan. Kung tinguawan mo yun mo, ang pagdebelo parang imong luna, ha? Luna mo sa yuta diya sa may bukana, anang sityo Tugdaw, Kuya Alberto! Ha? Alang ka kuyaw, kaya minanay magiging ko, na yun niya mga dili kasagaran nga kanang kasarangan mga pagitabo din sa atong dapit. Ano na? Nunong. Kabantay ka na, wamay dautan, anang imong plano kons. Pero, una-una ang mamaymo niyang epekto na. Kay bangis na bangis, muna nang si Ricky Bangis. Anang managsuon nga agta. Lang sila si Igatra o si Butakra. Ayubi. Si Ayubi. Igatra o Bukatra? Dikin. Huwag matupay. Dini ko magdako eh. Dini ko magdako. Muna siya, Dikin. Sama na. Wala na. Tinay ko magdako. Kababata na ko si Bay Timyong. Basta, nasayot may misteryosong kasaysayan. Yan ang lugot sa may bukana nining Sityo Tugdaw. Oy, pasag din ninyo kung dili mo niya tuhuan. Usaon nga, wa man na siya magtamod sa mga sugilanon sa mga asoy sa iyang apuhan. Bitaw bay, nunong, pasag din na sila si kon si Alberto eh. Istoryan lang na ginato na Bay Miyong. Istoryan lang ginato. Bala, di ta niya tuhuan. Basta kay, wala magkuha akong pimangno niya ay. Di ba, nang durang? Oo, oy, may punto sab ka, nunong. Kabantay ka na nang. Na, disod ra pag mo'y pasok kon ang managsuong agta. Moabot kilo niya ang katalagman sa atong sityo Tugdaw. Gusto ka, Bay Miyong? Migo nang go. Gusto ka? Wa kitay gahom aron nga makig-away nila. Wa gyud. Suma pa ni anhing tatay nako Agustin, nga kadto kunong amahan sa mga agda, nga ginganlan og apo guwang. May hunsoy kuno kato nga labihan kagamhanan, apan dili mahimong maggamit sa dinautan. Tudo, niya kay mga dautanan kuno na sila. Si Igatra o Bukatra. Bukatra naman, Butakra. Man, dautan na. Nga sa ato pa, wato nila magamit lang. Wa, tingali. Sa akong naibawaan, gikan ni aning Lolo Agustin, nga ang amang agta nga si Apo Guwang, dito mamatay sa ilawom sa imburnal sa Tabuk Kanal. Mao nang sigurado gyud ko, nga way usa ni anang managsuong agta ang nakapanunod sa gahom sa namatay nga Apo Guwang. Batang akong sa sinutanan ba ya? Ito ko nga, kanang ang managsuong agta nga lalaki sila. Mga lalaki ka na, ang magtusaw na. Pero, tadyang ipakita ikaw. Di pa ko magkatungan na aday agta nga babae. Kanang Igatra, babay kuno ng agta. Mausap ko na naiisog sa managsuon. Kanang Igatra, wala nagpakita na ko. Mo'y kasulti pa magganito sila. Na ako nga bayan ni Litang. Ayaw, unsa? Ayaw, maluwi ka! Dili ko gusto nga mo balik pa kanang babayhana dinhi. Kanang Litang nakasabot ka. Unsa? Sultihi ng bayhana. Sultihi gyud. Kun mao ka na, klaro na kaayo, nga gikaibgan ka sa babae nga agta, do Timyong. Si Igatra, naibog na ko. Ngi, kalain. Di ko makatugot nga mauyab ni Timyong katong babay nga ginganlan og Litang nga taga-bukid. Naglagot ko, nasuko ko atong babayhana. Gibangkong siya, tuhe! Murag na suko naman sa ka. Igsuon kong Igatra. Igsuon kong Butakra. Naglagot ko nga naghuna-huna sa ginganlan og Litang. Dili mahimo nga mauyab niya ang akong gikaibgan nga si Timyong.
unsa? May ikatabang bago, isuon kong igatra. Oh, murag na, murag wa. Usengan? Oh, sige. Ako usang huna-hunaon ka ng mahina, igsuon kong butakra. Basta kay naglagot gyud ko. Naglagot ko. Gibangkong siya. Tohe. Wa ka ba gihapoy plano sa pagpangita sa gamanang hunsoy sa atong amahang si Apo Guwang? Dili man gihapon to nato magamit. Kay sukad lang mikaunta og unod sa tao. Og mihigop sa labas nilang dugo. Giisip naman kita nga dautan. Igsuon kong igatra, sultihi ko kung unsay akong ikatabang. Nagsige na lang. Ug kidlap-kidlap ang hunsoy sa namatay nga amahan sa agta. Si Anhing Apo Guwang. Unsay atong buhaton, ana, lulubukoy. Dili na gud siya mapawong. Nagsigi og lihok, unya. Nagsigi og kidlap-kidlap sa dili masabot nga kahayag. Uspilo, basin pa di og mapawong na. Ang unsa bay Usman? Kuan lubak, katubang moon? Mon! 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 Hala, lulubukoy, nibalik na sad sa iyang pagkaordinaryong hunsoy. Ay, pastilan. Sinyalis kini nga napili na sa espiritu sa mahang agda nga si Anhing Apo Guwang kung si kinsay iyang sangunan ni ining iyang katingalahang hunsoy. Mao ba, lulubukoy? O, dalitang, ug ang naa siya kung kaisipan, hinaot, nga wa lang gyud mas sayo. Unsay buti mong ipasabot, lulubukoy? Siya nagyud tingali. Si Timyong mauna ang musanta sa kabangis unya sa mga anak ni Anhing Apo Guwang. Lulubukoy. Mismo ang espiritu sa ilang amahang agda, wa na makauyon sa mga binuhatan sa managsuong igatra ug butakra nga mga salbahis. Nasuko na gid ang amahang agda, no? Oh, gusto niya kining purilon aron wa na'y dugo sa ilang kaliwat nga nasambugan na og dugo nga iya sa demonyo. Ang akong baboyan, gipanmas-tamasan sa mga salbahis. Wala na bilin sa 11 kabuok. Gibugno sa ambot unsa mananapa. Impakto baka ang naghimo ini. Resulta na kinis imong tinguha, konsihal, nga planong pag-develop sa dakong luna sa may bukana nga Pinoy-anan karon sa managsuong agda. Unsa? Dili ka mangyud mo tuo kay wa ka manggud magdako dinhi ning atong dapit sa sitio Tukdaw, konsihal. Durang! Wala lang naghimon ini, Konsi Alberto. Ang managsuon nga agta, sila si Igatra ug Butakra. Ang mga agta diha niya nang may bukana sa atong sitio. Sa managkaluhang punuan sa dako kayong dakit. Oh, do, Timyong. Kinala ka mo tuo, konsihal. Kay halos tanan nga bibutar nimo sa miaging eleksyon, nasayod bahin sa sugilanon ini dapita ug sa mga agta. Kalugon sa 11 ako baboy, oy. Nilagom ang tanan. Pulos wala mga internal organ. Mas labaw pa niya ang mahitabo kung imo ipadayon ang imong plano, konsihal, bahin sa kayutaan nga naay lang Pinoy-anan diha. Do, Myong, abi mo, hinay-hinay na ko karon nga mituo. Bahin na ng maong mga linalang. Kanyalo daw! Kadurang! Stop it, Timyong! May balik na kunyaw! Samot pag problema ni mo, eh. Sa manahon, sa... Okay. Kaniya ba? Sa maglabay na kung tayo na may bukana ba? O, umutin karne o pinakupsan o sinugba. Unsa? Nagdula ko. Nga tingali ka. Mauna ka to ang kanang ginawaan. Aning nangamatay ni mo mga patining ko diyal. Nagparti-parti tingali ang managsung agta. Kalami sa sinugba nga atay o ginabot sa baboy. Kalami gyud butakra, igsuo ko
agta. May akong gibanatan ang kinupusan nga siya Kalami. Way lami ang karne sa baboy. Dili pareha sa karne sa tao. Maong ang ginhawaan sa mga baboy ni Konsehal Berto ang atong gihabwa. Mas lami gyud ang karni ug ang ginhawaan sa tao. Igsuon kong igatra. Ho, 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 ho. Kuni padayon ni anang Konsehal Berto ang iyang mga plano nga pagpuhag ni ining atong balwarte. Igsuon kong butakra. Hutdo nato ang iyang pamilya ug kaon. Ho, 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 ho. Ha? Unsa to, Lolo Bukoy? Kalit kinawa ang hunsoy sa amahang agta nga patay na? Dili kang kalit kining nahanaw diha sa akong gibutangan. Sud sa karaang kaban. Hala, gikuha na ka to sa espiritu sa amahang agta, Lo? Ha? O di ba kaha, nibalik na to sa akong gikuhaan ilawom sa imburnal sa Tabukanal. Lain ang niakaron sa akong kaisipan, Inday Litang. Ug hinaot nga wa ko masayop. Oh, unsay buti mong ipasabot ha, Lolo Bukoy. Oh, hala, unsa man eh? Hunsoy nga nagkidlap-kidlap. Di, ako paliton. Ako ni gunitan. Hala, kinindot sa iyang mga silaw. Pero, anong naabot man kani din eh? Mauna kani ang kamanang hunsoy nga giingon ni aning lulo nako, Agustin? Oh, kanindot sa kong gibati samtang igunitan ako kini maong hunsoy. Migaan ang akong lawas nga mura ko kaluparon. Honsoy, nagkidlap-kidlap og suwaw kaayo? O lagi, Nanay Durang, tinuod ang akong gisulti. Hala, do timyong. Binuang ka gani diha. Tana sa kwarto, Nay Durang, kay tuwa ditong akong gibiyaan nga nakidlap-kidlap pa. Dali, Nay Durang. Hala, oy, ang akong nasayran rabano. Ang bugtong naghupot o gamhanang honsoy. Maulang katong namatay nga amahan sa managsuong agda. Kadto si Apo Guwang. Oh, basig ako tingali ang gisangunan nga mo'y manag-iya sa iyahang kabilin nga gamahanang hunsoy, Nay. Hala, basin tuod, no? Oy, hala. Ang amiga man karon nimo nga silitang. Silitang yun. Unsa makituyo anak niya? Monay among tuyo ron ni Lolo Bukoy din sa inyo, Myong, nang Durang. Do timyong. To baga si Inko Boknoy do timyong. Aksyon kog kulbaan ini da. Dali mo sa kong kwarto. Lalitang, Inko Buknoy. Ano yung makita ang gamahanang hunsoy? Dali. Ikaw na gyud, do timyong. Ikaw na ang gusto sa espiritu ni Apo Guwang nga may mutapos sa nagkadautan na niyang kaliwat. Inko Buknoy. Ang hunsoy, maugyod kini. Ang gamhanan kini ug katingalahan. Gipanag-iya kini sa mitaliwan ng amahang agda nga si Apo Guwang. Timyong, ikaw ang pinili. Ang umaabot nga mupuril sa bangis ng mga anak ni aning Apo Guwang. Ay, pastilan, uy. Ako man mo gikulbaan anang maong sangon, uy. Inko Boknoy. Inko Buknoy. Unsa man sa pagpawong ang suwaw nga kahayagikan ini gamahanang hunsoy? Lito ka ang punga. Moon! Makaduha kay gayon, ug mapaong dayon ang suwaw nga kahayag nga may naghatag ni inig gahom. Sige na dayon, Myong. Sunda si Lolo Bukoy sa iyang giingon. Lito ka na dayon. Bitaw, do. Sige na. Naa namang gyud nimo sa imong kamot. Imo namang gyud nang giguditan. Oo. Ako nang litukon. Moon! Moon!
Hala na, Paong! Hala, nipatuon nimo ang gamanang hunsoy sa amahang agta miyong. Ikaw na gyud ang kitahasan nga mao'y maghupot ana. Makahimo ka ko. Tingali yun yung dili. Kaya kay nimo ka na, do Timyong. Kaya. Wa ko'y pagduaduhan ni anak. Kaya. Mo'y timan ikanunay miyong. Nagipili ka, dili tungod kay kusgan ka, kundi tungod kay malumo ang imong kasing-kasing. Hindi litang. Ay, paminaw na do Timyong. Ang malumuog putli mong kasing-kasing. Kayang makapukan, bisan pa sa labing bangis nga tao sa tibuok kalibutan. Ingko buknoy. Mas nakaila kaayo ko nimo, do Timyong, kay inahan ko nimo. Og dako na kong garbo karon ang pag-ingon nimo nga kaya ka na nimo. Kaya gyud kaayo ka na nimo. Kaya. Talagsaon ka. Busa gamita ka na aron ikaw mamahimong si Timyong ang katingalahan. O, ingko buknoy. Ako mamamahimo si Timyong ang katingalahan. Pinaagi sa gahom sa hunsoy ni Anhing Apo Guwang. Pinaagi sa paglitok mo sa mga puong nguymit ngati. Nguymit ngati. Oo, nguymit ngati. Ug mamahimo ka ng usa ka katingalahan nga linalang simple ug yano nga taong gamhanan. Salamat kay ninyo. Ingko buknoy ha. Delitang, nanay durang. O, akong dawaton. Og andam ko nga makikaway sa bangis nga mga anak sa namatay nga amahang agda para sa atong kalinaw din sa sitio Tukdaw. Karuna, kaya, usa pa may magilugayan. Nguymit ngati! Do, awa. Way nausab sa imo ang personal nga aura o pamayhon. Apan siguro ako nga anaan na kanimo ang gahom ug ang talagsaong kusog ug kaabtik nga moay maghimo kanimong si Timyong nga katingalahan. Salamat, Ingko buknoy. Sugod nining adlaw naa na kana kanimo ug ang hunsoy pusta kana og itom nga panapton kaysa matag higayon nga kinanglanon ang imong tabang mukidlap-kidlap ang suwaw niyang kahayag. Dili di mo gawas ang suwaw nga kahayag kung poston sa itom nga panapton, Ingko. Dili na. Apan ang iyang kinidlap, imong mabatyagan, ug ang katingalahanin tingog nga maghatag kanimo og alarma aron mo alerto. Klaro ba, do Timyong? O, Ingko buknoy. Durang, Ngano, Ingko? siguruha sa pagputos og itong nga panapton kanang hunsoy nga gamhanan ni Anhing Amahang Agda Apo Guwang. Unya ang pagkaon nga maghatag og igong kusog ni do Timyong kay popcorn. Onya, Timyong. Uy, kisap-kisap ka baya. Unsay pamati nimo si mong kagalingon human mahurot ang usa ka panaksan nga pakondo, ha? Mura bag nang hugot ang akong kalawasan, ay. Ay, sumapa ni Ingko buknoy nga nadungagan ang imuhang naangkon nga kusog gikan sa gamhanang hunsoy. Ala, nay durang. Oh, nga naman. Ang hunsoy nga akong giputos og itom nga panapton tatanawa. Milihok. Hala, nga sa ato pa. Ngay nagkinahang na si imong tabang do. Adto na ko, nay. Pero ako nang pahunungon ang paglihok sa hunsoy nga niya sa kong hawak. Kay, igilo kayo. Baya, no? Na sige, dali ado, Timyong. Ay, oo, ako nalitokon. Mon! Mon! Kama na, sa hilo ka bitaw, iniglihok niya, nay. Ha? Di man gunigi bakos diri sa kong hawakod. Sige, nay durang, adto na ko. Na sige, amping in taon anak, do Timyong. Bahawa niya sa inyong pultahan. Mapangahason ra kaayo ka. Buot mo puhag sa balwarte namong managsuong ogto sa may bukana aning sityo Tukdaw. Ako ang legal nga tag-iyas kayo taan, nakabilin pa sa akong katiguangan. Busa may katungod ko! Diha niya nang dapita kami gihimugso sa among inahan. Niatong usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay. Unsa? Mao nga, pailhon ka namo nga naa kami ug unahon namo og kuha ang mga sakop sa imong pamilya aron himuong pagkaon. Ayaw! Ayaw yung padayon ang iyong datang tinguha sa kong pamilya. Babagan ko kamo! Bisa pag magkahulugan kayo sa akong kamatayon! Pwes, unahon ka namo sa pagkuha. Igsuon kong butakra, punita siya. Uy, sukong igatra. Di mo makamulit na ko. Kay kiayan talang ka. Kay kiayo. Swat. Gibang kong ka, Konsehal Berto. Karon nga nakakita na ko ninyo. Mituo na ko. Pero dili ko mo surrender ninyo. Mga batimog naong! Hinawayon! Punita siya butokra,
og bali-bali ang iyang kabukugan. Dali kay naglagot ko ana niya. Igatra. Kanog makadakop ka na ko. Tanawon talang. So sa inyong bahay, Konsyal Alberto. Kay ako lang makikatubang nga na nila. Oh. Dotimyong, wa ko mahadlok no. So dayon. Dali. Ako rin bahala na nila. Dotimyong, ala ko. Gibang kung kamang tawhana ka. Gusto ka na mao'y mamatay. Mapangasol nga timyong. Oh, tanawon ta lang. Soy. Igsuon kong butakra. Way dag-anan sa imong kusog kini si Timyong. Isalig ko siya kanimo. Mo pauli ko sa atong balwarte. Dad-a siya sa imo unyang pagpauli. Pat yun ba kininako? Igsuon kong ikatra. Ayaw! Kay gimahal na ko siya. Ngi, wa gabai. Timyong, labyom-yong, paabuton ta ka. Si igsuon akong butakra na ang bahala nga mudani mo dito sa ato unyang ginharian. Aw, kanaog. Malupig ko niya. Tanawon ta lang. Tuwa sa amo karon si Dotimyong, gikaharong niyang lalaking agta, kinibiya man tong agta nga babae. Lagad niya! Tagamay ni Patimyong! Nagigaraw niya sa bangis nga ata! Patila noy! Di ka na! Ego na diyang bali-balian sa iyang kabukugan o imo ang pagkaon! Murag dili kay... Nakabati ko sa gisulti sa babaeng agta. Nahigugma siyang Dotimyong. Naigugman ba Timyong ni... Naigugman ba Timyong si Igata? Naigugman ba Timyong? O lagi, mingon magaling siya nga. Labyom-yung. Ano siya? Mama! Ambot kung saan nakaroon ang naitabo. Wah! Ay, gisifti na ko akong Yawa! asawa, mga anak. Nika! Tuwas luyo sa among bahay. Tuwas sila karon sa barangay hall. Gikapoy na baya kong duko, ha? Aron punitun ka. Pero abdi kayo ka, Timyong, nganak ni Durang. Kanantil ni mo butakra. Gamurag lawas ako kadako. Piangan ko nining akong kumo. Hambugiro ka, Lagi, Timyong. tawa, hop! Oh, sana. Sakit si mong pagsukmag sa duha nako ka mga tiil. Oh, di pa gipati ni Tim yung angkat tingalahan ay. Yap! Yap! Oh, sana. Puroy, Sana. kakusog ni mo kumo o mga patid. Iko na tingali na aron nga magmatkon ka na, butakra. Panglayas ka mo ni Igatra nga imong igsuon diha sa bukana sa mong sityo Tukdaw. Pamawa mo! Magbayad ka aning gibuhat mula ko. Uwa ko magdahom nga gamhanan ka niya karon Timyong. Aguroy, kasakit sa kong mga tiil, igsuon kong Igatra. Agoy. Naunsa ka man, igsuon kong butakra. Hain si Timyong. Nalupig ko sa iyang gahom, Igatra. At tanawa ang akong duha ka tiil. Nalata. Nagkadugo. Nangabali ang mga kuya mo'y uman maigo sa iyang mga kinumo. Unsa? Dili ko makatuo ni anang gipanulti mo karon butakra. Kay ordinaryong tao lang si Timyong my loves na ako.
nakailakay ko niya. Anak siya ni Durong. Matuod ang gipanulti ko, igsuon kong igatra. Aduna siya tarag sa kaptik o kusog nga wa sa ordinaryong mga tao. Unya ra kita magsulti bahin ni Ana. Tambalan ko una kanang nagkadugo ni mong mga tiil, Butakra. Dali! Mayo hinuon kung mao ka na do timyong. Pastilan. Ingon sa di ko makatuo nga nalupig nimo ang usa ka agta nga ingon ni adto kadaka do timyong. Wow! Bitaw! Bitaw! Kuya, May miyong! kuya. May bitaw! O sa may pagkaon sa ha? Yun sa man mo ha? Kuya, May! Gisali ko lang sa Ginoo bay Nonong. Akining do timyong. Unsa man gyud imong gibuhat ha? Ha? Matud pa ni Daydisi nga nagtakiang og nagsaguyod bang kuno ang agta. Samtang nalabay silang nimutangan sa may tabay. Na ako na'y dagko kay patak sa dugo sa giagian ini. Na, ambot lang adto Konsi Alberto eh. Basta kay misukol ko, ugwa ko palupig. Unsa man ang tuyo nimo nako, ligo Nonong bay. Amigo mang yun kaya ta! Mingo, miyong! Tukanin ko sa tinuan, bay! Tukanin ko! Ha? Saan sa ba? May kaangkong daog tagsaong gaon, no? Ha? Unsay gahom ba? Tukanin lang kamigo, timiyong, bay! Watay, dili man si ko magkahimos paglimod nimo bay. Kay amigo man kaita. Mao musulti na lagi ko nimo sa tinuod. Bay Nonong. Gra! Naaraman din na! Ibawa mas akong kasaligan ka, di ba? Saan magkuta? Aw! Talingan kay ko! Aminaw. Ni akaron nako ang gamanang hunsoy sa amahang agta nga si Anhing Apo Guwang. Oh. Sinaya lang tingog din po. Magsagit Mao mong ko, inanay mong ko, isang taon lang ko, mao mong ko! Abi ni mo, Bay Nonong. Nasuko na gid sa salbayis niyang mga anak ang espiritu sa amahang agta, Bay Nonong. Ha? Oh. Ay, Dami ko! pakanta ni mo. Dali ay! Pakanta ha? Inaanay ko. Kasi pa ni aling lolo ng gaway, ha? Tarong ko na itong agtaas buwi pa! Mo sa nasulti ni Anhing Lolo Agustina ko, Bay. Kamaw na! Ikaw na yung katanta sa bangin sila ng managsuong agtarya sa may bukana ng sityo Tugdaw! Tabangi ko ninyog ampo, baby. Nga, may munta na ako nga isangon kini ka na akong misyon na. Makaya unta ni nako. Ha? Tama na ako! Opay! May niyong! Oh! Nagdanon kayo ang pag-ampoy! Arong kablampo sa pagkikaway nila kay... Di ka na in town sila, ordinaryong lilalangoy! Mga iganti ka na silang mga agta! Unsa na ang paminaw mo sa imong mga tiil? Igsuon kong agta nga Butakra. Medyo arang-arang naman nga imong gibuhutan sa aso gikan niya ng imong tustos. Kinahanglan nga akong masayran kung unsang gahuma ang naakaron ni Timyong. Mubaos ko sa iyang gihimo. Patyo na ko siya. Unsa? Ayaw ha, Butakra, kay gihigugma nako siya. Ayaw pagpakabuang og ordinaryong tao, uy. Igsuon kong agta igatra. Kaway na nako siya, human sa iyang gihimo kanako. Apan dili ingon ni Ana ang akong kasing-kasing Butakra. Igatra. Bisag unsaon pa nako. Ganahan man gyud ko ni Anang Timyong. Ug dili man gyud nako mabadlong ang akong kasing-kasing. Wes, tuduan ko ikaw. Aron dili na siya higugmaon mo. Igugsuon kong agta igatra. Ayaw igsuon kong agta Butakra.
Ayaw kong tudlui nga dili na siya higugmaon. Kaysa matag adlaw nga tanan, nakakulit na sa akong panumduman ang iyang panagway nga dili na nako makalimtan. Unsa? Sana all. Busa ikaw, wa kay laing tinguhaon, kundili ang kaalautan sa mga katawhan. Apan kang Timyong, ako na ang bahala kaniya, kay espesyal siya alang kanako. Nakasabot ka ba, ha? Butakra? Dili kini makiangayon alang kanako. Dili man hinuon ko mahimong manimaos kay gihigugman niya tong tawhana. Oh, dili kini mahimo. Supakon ko gyud ikaw, igsuon kong igatra. Gikaaway di ay ni Timyong ang lalaking agtalo. Nanunya, Nalupig kuno og nagsaguyod nga ni Pauli. may talagsaong kusog na si Timyong pinaagis gamhanang hunsoy sa amahang agda. Nagamit gid niya ang iyang pagkakatingalahan karon lulubukoy. Kung magkamaulang yun nga mo inutok si Timyong sa iyang pagpakigsangka sa managsuong higante ang mga agda nga sila si Igla ug Butakra, sigurado yun nga iya silang mapukan. Ay, nabalakag gid ko ni Timyong lulubukoy uy. Inday litang. Sa usa ka sibiyat manggod niya gud, mahimong mabutang sa peligro ang iyang kinabuhi, Lulu. Ingon gayud ka na ni Ana. Apan, kung gamitin lang niya ang iyang utok ang kahom sa espiritu ni Anhing Apuguang, lisod siyang pildihon. Talagsaon sila, Lulu, no? Kay bisan og espiritu na lang si Anhing Apuguwang, apan nagtinguha pagyud sa pagpapa sa ilang kaliwatan nga nalumong na sa kadautan. Tinuod ka na tungod kay kadtong namatay nga Apuguang, usa siya kaagda nga dunay hugot ug lig-on kayong prinsipyo. Patas siya makiangayon ug makatarunganon. Wala. Tambo pa kayo mo ang kanang duha ka mga gitasan, Timyong, kapantay ka na. Nangkay man tikali na. Oh, agad bay nunong. Mga nakay na ka ng duha na ko ka mga gatasan. Ay. Dok, mapakan ni mo eh. Ha? Ayo, mara mga karumpa. Ay, nana magyud ko. Mo lagi. Nagkadugay no, nagkagrabe. Ha? Dilo ay, nana yun ko ay. Balik ka mga sahero nun. Ha, bawi nunong. Wala. Tricycle ni mo. Ano na may? Unyang hapon na may. Sa dahil pamuwi sa mga estudyante ba? Mingaw pa kayo ng mga rasa ay. Di ba? Garon, Timyong. Niya din paingon ang agta nga. Laki bay nunong. Tarawa. Hagad. Niya na siya. Oja! Kada ko sa balibo! Kiyawa! Karon, pakabaos na yung kunimo, Timyong. Palayo bay. Lakaw. Balian ko ikaw sa imong kabukuan. Jagan bay nunong. Tagisikan ang lang! Tawanay! Tawan! Ito na paingon si bay nunong sa ibabaw. Mangandam lagi ko. Dakpon ko ikaw, Timyong. Oops! Dili ka makahikap bisag lugas sa lasa kong buhok. Agda nga Butakra. Batiyon ko ikaw. Bisan pa og supak ang isuon kong agta. Nga si Igatra. Kay gihigugma kaniya. Kawang kabae! Pangandam kay himuon ta nga nindot kinigatong panagharong karon. Kamahalan ko siya. Ihatag ka na ko ang hinagiban nga mo itapos ko sa kinabuhi ni Butakra. Andam ka na ba nga mamatay, Timyong? Dili pa ko andam nga mamatay, Butakra, nga agda. Pero, andam na ko nga patyon ka! Apsa!
Dili ka na magkadut nako ang imong hinagiban, Timyong. Aw, tanaw niya, ug dili ba? Wala, kama! Ala! May unit yan si Bay Timyong nga! Ay, ginagiban! Matsal ba kuta! Ngiga na ko, amigo! Ala! Katasok layat! Sprikitek! Naana siya sa abaga sa akta! Uy! Ala! Naana siya! Maglisod na ang akta sa magdakop niya! Mga jailong! Ala! Patay! Dugtakon! Ni Bay Timyong ang dugan sa akta! Ginamit ang hayat niyang hinagiban! Ala! Patay! Patay kang akta! Nahagba siya. Daghang kaing dugo ang miagas gikan sa iyang dughan nga. Giduslak na ko nining hayat kayong hinagaban. Iuli na nako ning gigunitan ako espada. Litok ko na ko ang guymit gati! Baynulong! Wata ko na si babaw! Patay lang akta, Banyong! O Baynulong! Kuyawa ito So kuyawa, muna kong nagtaon sa lita. Dito ang dalag, gibay, kuyawa ba Timyong ay? Niga ko ay. Amatam, libay na ko ang libay. Milampos yun ang amahang agta aron nga mapukan ang usa siyang anak nga naulipon nas kadautan. Tula, tuli ka Mao dyan ba, Timyong? Nganong natuman ka man gyud? Igsuon kong butakra. Ngano man? Dili pa unta ka mawa dako. Kung may patuo ka palang unta. Igsuon kong agta butakra. Kahayag, susuhaw kaayo. Ikaw kining nagpakita ka nako. Apo guwang, amahan kong agta nga patay na. Napalubong na ang patay lawas sa agta. Ngayon mo na po kando, Timyong. Padayon paghapon kita nga magtukaw kay buhi pa ang igsuon niya ang agta nga babae nga si Igatra. Alert ng mga tanod. Apil mga pulis nga, gidetail din Magpuli-puli sila, 24 oras. Pastilan, ang dakong sapa nga naughan, daghang mga bukog sa tao nga nakaplagan. Mao na kato ang mga bukog sa nangaano ang mga tao. Gihimo nilang pagkaon o ang mga bukog gilabay sa dakong sapa nga naugan. Tong yaway. Makuyawan ko nimo Ang agta nga babae, asa na siya karon? Naraman gyapon sa ilang balbarte sa may bukana ning Sitio Tukdaw, Concha Alberto. Amping baya gid mo Myong ha. Salamat dahil litang. Unsa imo plano karon do, Timyong? Ako na kining humanon, ingkubok noy. Sulgo na nako anay mo tangan ni Igatra aron siya tapuson. Gimahal ko ikaw, Timyong. Busa, dili ako makigsangka kanimo. Managlahi ba kalibutan god? Iganti ka, iganting agta samtang ako, ordinaryong tao. Mahimo ramanggod nga mapasanay ta sa atong mga kaliwat. Yung Huwag gabae. No, saong ka no? Kung magduog ta no? Murag ko misudog lagob. Tao gud ko. Gamay kayo ikumpara nimo nga, labihang dako Higong maalam ko Myong, malipay na kay kunian na. Dili baya ni nako sa Myong nga sa akong pagkaagta nahigugma ko nimo nga usa ka tawo. Ato na ni tapuson oy. Aron nga mahunong na sa mga kamartay sa mga tao nga himuon pa nimong pagkaon. Ayaw taon Myong, ayaw kay dili ko gusto nga mahiaguman ang gidangatan sa igsuon akong si Agta Butakra. Kay nasayod ko nga naa kanimo
ang hunsoy nga gamhanan ni amahang agta nga si anhing Apo Guwang. Nasayod na di ka? Oo, o kung imong katugutan, pasagdi ko nga makapalayo. Mutungas ko sa taas nga bungtod, aron adto na magpakabuhi sa dakong lasang. Igat ra. Ipasalig ko nimo nga dili og dili na gayon mo patay pa og tao. Aron himuon nga pagkaon, mamuhi na lang unya ko dito og mga hayupan. Aron himuon nga pagkaon, unya mananumpod ako og mga prutas og utanon. Sige, ihatag ko nimo ang imong kagawasan. Adios. Salamat, Timyong. Always remember. Love you, Myong. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O kini mga bata, natapos itong asoy ninyo ni Sibilaw ng Gadaguluhan. Hunsoy ni Timyong ginilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Kini ka na sinuwat ni Ate, si Sir Marvin, Kunsel Marvin Caballero. May gasuwat ano yun atong directory si Ate Martes Parbalbor. Isang atong spinner, ang manager sa Bien Aqua. Pari Joel Binse o si Pari Bini Umandak. Joel may kupot ha, mga idola ninyo. Kung palit mo og mga tubig nga limpyo og tarong kay. Unya ang ato ang soundman ang tagiya sa Bangisinaw dishwashing liquid si Kuya Ricky Bangis Garing. Na makita ninyo ang Bangisinaw sa mga grocery store o labi lang yun dito sa Luyo sa Ace Hospital. Dito ay lang laboratory dito. Nagbuhat ani ang Bangisinaw dishwashing liquid. Unya ang ato ang audio editor si Kuya Ariel Mangkao, si Kuya Randy Tayan o si Dong Lloyd Gabiana. Kinis Kuya Ariel baon ni tag-iya sa iking building and roof installation. Kung doon na mo yung mga problema sa inyong panimay, inyong mga ceiling, ug unsa pa na diha, daghanik window glasses, door glasses, atop ug unsa pa na diha. Basta tawagan ninyo ang iking building and roof installation nga naa sa Babag. Makita ninyo sa Facebook, tanawan ninyo kay naapon na siya sa YouTube. Kinita na dalit ka nato sa RMN Drama. Kulay na buwan, Ang puta